Sa makausap pa maradyaw nga buntag kanatong tanan, maradyaw nga buntag sab sa atong mga suking tigpaminaw o tiglantaw sa atong live streaming. Aniya na kita mga igsoon sa Biyernes nga adlaw sa ikaw haag pito nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. O ang atong pagbasa karon nilabi na ang atong ebanghelyo nagisgot sa hari sa mga o prinsipe sa mga daotang espiritu nga si Beelzebul nga mao daw ang naghatag og gahom kang Hesus aron sa paghingilin sa mga yawa. Unsay atong pwedeng makatunan mga igsoon o mensahe sa atong ebanghelyo karong adlaw nga angay pod natong tun-an sa atong kinabuhi karong panahona. Usa mga igsoon nga ang kanunay nga pagdapig sa atong Ginoong Jesucristo. Be always on the side of Jesus. Kada adlaw mga igsoon sa atong kinabuhi, aduna kitay pagkahimuon nga desisyon, either to do good or to do evil. Muhimo kitag maayo o likayanta ang maayo ug muhimo og daotan. Mga igsoon, sa panahon karon, mas ginahimo sa mga tao ang mga dili kaaya-aya o ang dili maayo nga mga pangapagtulunan. Tungod kay taglaong nila, mao kini ang trend. Taglaong pa, masarap daw ang bawal. Masakto daw kining mga hiwi nga mga pagtulunan. Pero dili kini mga igsuon ang gusto ni Jesus kanatong tanan nga himuon karong panahon na. What Jesus wants is to be on His side always. Nga mudapig kita kanunay sa maayo. Mudapig kita kanunay sa kabalaan, mudapig kita kanunay kung unsay sakto og maayo niining kalibutana. Are we for good or evil? Are we for the light or darkness? Kung atong pilion siya mga igsoon, atong gitugot ang atong kaugalingon nga sundon ang kahalangdon, ang kamaayo ug ang sakto nga dalan niining kinabuhia. We direct ourselves to what is beautiful. We direct ourselves to what is good, what is holy, what is right, and what is just. Mao na mga igsoon, kung makasinati kita sa mga pagsulay sa kinabuhi, kung dunay mga dautan nga mga tawo nga mupigil sa ato nining kinabuhia, mas mo tagamtam unta, mas mulabaw unta ang pagtudon ni Kristo sa atong kinabuhi karong panahona. Mo na mga igsoon karong adlaw, we ask for the grace of inspiration. Pangayungon ta ang grasya sa inspirasyon o giiway kitang tanan sa mga dautan niining panahona. Ma-inspired ta kita sa mga pagtulon ni Kristo, ma-inspired ta kita sa kinabuhi ni Kristo ug ato untang mapuy-an og mahialagad, masangyaw kining kinabuhi ni Kristo sa atong isig kataw labi na karong panahona. Maningkamot kita nga pilion ta kanunay si Jesus, nga kanunay kita modabig kang Jesus. Be on the side of Jesus, di lamang karon kundi hangtod sa kahangturan. Amen.